Visayas Ombudsman mamahimo ka-imbestigar sa paggamit sa sakyanan sa kagamhanan sa pagpangampanya sa pipila ka mga kandidato. Pipila ka mga hulagway nga nakuha na post sa social media account sa DYLA nga nag-apod-apod og mga pack meals. Si Jonad Carion sa report. Pasado alas 8 kagabi na post kining mga hulagway sa social media account sa DYLA. Nakuhaan sa hulagway ang usa ka government vehicle nga giparking sa may waterfront police station nga nag-apod-apod og mga pack meal sa mga tawo. Mato ni Attorney Maria Corazon Naraha, ang information officer sa Visayas Ombudsman, nga adunay gahom ang ilang buhatan nga mapahigayon og investigasyon sa aspetong administratiba sa paggamit sa sakyanan sa kagamhanan sa pangampanya sa politika. It's better for you to ask the COMELEC kay they have the exclusive jurisdiction over these matters kay this pertains to possible election offenses. Hinuon gitataw ni Naraha nga usa kini ka election offense ug bugtong ang Commission on Elections lang ang makasusi sa mga kalapasan nga may kalambigitan sa eleksyon. Iyang gitataw nga ubos sa balaod gidili ang paggamit sa mga sakyanan sa kagamhanan sa pagpangampanya. Hinuon adunay mga kawani sa kagamhanan nga confidential nga dili mamahimong makasuhan. Like for example, the president, the vice president, the confidential employees of those officials, the elective officials, they are exempted from that provision. Chona Carion, Balitang Bisdak.